Hayig saon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. And kini nga pulong sa Ginoo dako kay siya ganang katabang kahimuan sa atong kinabuhi. Because ang pulong sa Ginoo kanunay jud siya naga-encourage sa atoa, no, kanunay jud siya nagahatag og kanang good information, good news, no, kanunay jud siya sa atoa nga naga-remind kung unsa jud kamaayo ang iyang pulong sa atong kinabuhi. Ana ang pulong sa Ginoo nga makita sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9, ana siya: sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos o mga mananapaw o nakigilawas sa isig lalaki o isig kababaye. No, mo na ang kanang giingon sa pulong sa Ginoo, which is sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Gina-emphasize niya nga walay makasulod sa gingharian sa Dios, no, nga makasasala. Imagine that, no, ana siya, no, walay makasulod sa gingharian sa Dios nga mga dautan nga tawo, including na dire mao ang kanang pagpanlimbong, ang mga nagsimba sa mga Diyos o ang mga mananapaw o ang mga nakikilawas sa mga isig lalaki o isig babaye. All of that, no, dili sila makasulod sa gingharian sa Ginoo. And the Bible says very clear jud kaayo, no, walay dautan nga makasulod sa gingharian sa Ginoo. In short, walay tawong dautan no nga makasulod sa gingharian sa Ginoo. And brothers and sisters in Christ, kini nga pulong sa Ginoo, no, gina-emphasize niya diri ang abahot sa sala. Gina-emphasize niya diri kung unsa jud kalisod sa gidadangatan sa tawo no nga nagabuhat og kanang mangil-an nga kasalanan, which is ang kanang bugat jud kayo nga sala, no nga feeling nimo nga goods kaayo na siya no nga binuhatan, but according sa Ginoo dili na siya maayo nga binuhatan. That's why brothers and sisters, if naakay ka nang nagbuhat nga sala and feeling nimo no dili mag-glorify ang Ginoo sa imong ginabuhat, i-break ka na siya nga sala ug balik na sa Ginoo. It because no ang Ginoo andam siya mo pasilo sa imuha kay mahitungod buhi pa ka karon. Naa pa kay hope and naa pa kay time no nga makig-uli sa Ginoo.